mais diyan ay. Saan ka maisan? Ha? Nining? Hala, sagbutan naman kaayo ni. Wala na. Grabe na. Lugay na kaayo may wala na kadadiri. Na. Asa na ito mo agyan eh. Sasabos. Ha? Sasabos oh. Hinlo. Tingnan, dyan mo lang yung mga sundang bagong ipalit. Tara ko lagi ha. Magsanggot. Okay. Ito ang pagsanggot.